daghan, millions ang mga supporters ni President Duterte dinhi sa atong nasod ug didto sa kanang nanrabaho sa gawas mga OFW na karon nagpakita na nga nibaha na sila diha sa mga karsada, sa mga parks all over the world, especially din sa Pilipinas, from Luzon, Visayas, Mindanao. Sukad atong pagbuhat nila nga gidakop o sakay sa eroplano si President Duterte, nagpakita kini mga tawhana nga gabaha sila sa karsada nga kanina nakapakuanan ni sa tibok kalibutan, nakapa-attract nga ang mga OFW karon na supporters ni President Duterte ning auhag na nga sugod ugma March 28 birthday ni President Duterte, mag-zero remittance sila nganhis Pilipinas hangtod sa Abril 4. Isip pakita nga protesta nganong padala gyud gipriso gyud President Duterte didto sa kanini ang ICC nga prisuhan. Wa pa man ganito mahiring din sa ato. Mga inana ba? Kini unta mao'y atong istoryahan ug uban pang mga kamatuoran na ang impeachment sa atong Vice President gibase dito sa questionable na 125 million na confidential fund. Mao ginay murag usas mga sintro. Pero wa hisgote kamatuoran sad ni nga duna di ay billions of confidential funds sa nagkalain-lain nga mga ahensyas gobyerno, labi na gid sa Office of the President, billions. Hastas mga kongresista, billions. Sa DPWH o uban pa, billions ang mga confidential funds nga wa gani hisguti. Naasad sila'y mga gitawag og findings sa atong COA na ilang gitagaan og response sama pod sa Office of the Vice President. Ang kamatuoran nagtugan nga purtig yun paningkamot nato og hearing anang 125,000 na confidential fund sa Office of the Vice President nga niresulta gani sa impeachment, pero wa gyud nag-hearing unsa say nahitabo sa billions of confidential fund nga na-spend sa laing mga ahensya o opisina sa atong gobyerno. Kamatuoran sad ni siya karon. Unya sa may itong buhaton aron magkahiusa ta, mag-istorya tas kamatuoran. Atong questionon nganong niabot maning maong mga kamatuoran. Dili kay magsigil lang tayo ikay sadan. Nya unsa may proper forum nga mag-istorya taani, aritas atong mga korte sa nasod. Di ta magsig-istorya diha sa Kongreso kay contemporary atong endingan diha. Arita mag-istorya sa korte. Ang proper forum, file og kaso. Pailan og kaso mo na ron daghan kay ni file og kaso nga tuas sa Supreme Court. Ang mga side sa mga Duterte ni file og kaso aron mag-istorya ta, tinarungon ta nig istorya, pinasubay sa atong mga balaod. Kay kun anha rata sa Congress, anha rata sa Senate kanang hearing diha, mura magdihado ang pikas.
Kay kung dili muuyon ang pikas, ending contempt man dayon. Priso man dayon. Lisod man. So aritas korte. Mao na atong ngayon kay ang atong legal system sa Pilipinas active, operative, unya effective man so far atong gamiton ang atong mga korte. Adto ta didto mag-istorya bahin sa kamatuoran dili lang sa atong mga bakba. Muna karon ang mga tao sa Pilipinas gihangyo. Ako muhangyo sa kuninyo. Di na ta magsigi og dinautay. Itugan lang nato ang kamatuoran. Ang mga tao nga magrally kay na may dako kuno kaing rally worldwide sa mga Filipinos ugmang adlaw, dili na rally nga petisyon kung dili gitawag pa nila pagdiriwang i-celebrate ang birthday ni President Rodrigo Duterte. Sige, ipakita na tong kamatuoran, pila gyud kabuok ang nagmahal ni President Duterte. Sige, panggawas mo rally. Tanaw nato og daghan bagyon. Lingay mong tupad na mo apil ka. Na mo apil ka ugma. Unya kung kining mga OFW karon gisaway man sa nang OFW karon gihulga pa nga di na mo ilibre taxes na ay officer nato sa gobyerno nga niingon di na mo ilibre anang inyong sa to mga taxes. Ayaw kung kamo mga OFW gusto mong mopahayag sa inyong kaning kaguol o kasakit pinaagi sa inyong zero remittance, ato silang tagaan o higayon nga mopadayag sa kamatuoran sa ilang gibati ngadto niining ilang gisuportahan na former President Duterte sa iya karong kahimtang. Kay doon naman tay katungod kinsa man kang mokoreksyon ako sa akong gibati, di ba? Mao na ato nang silang tagaan. Nya mutan-aw untas kamatuoran ang ato sang mga gobyerno labi na ato mga husgado, mutan-aw untas kamatuoran nga angayan natang mo action ani to help them know the truth. Aron di ta magkabahin-bahin, magsubay tas kamatuoran ug ang atong pinakadako nga legal truth sa Pilipinas kana gyung atong Philippine Constitution 1987 revised constitution na sa atong kuan ug kadang atong mga penal codes kana moy atong subayon. Dili kayang ato rang mga kaugalingong opinyon mag-istorya tas korte, hala atubangan nas korte, hatag sa mga ebidensya. Let us do this in a professional, humble and Christian way. Muna si Jesus nag-auhag sa kamatuoran, I am the truth. Unya unsay resulta kung tinuod yung kamatuoran ang atong gisunod, magkahiusa gitang mga Filipinos. Unsa may resulta kung pamakak ang atong gisunod, magkabungkagay kita, magkabahin-bahin. Hinaot unta dili mahitabo. Kay daan na tarong naglisod og maayo, purti nagyong lisura sa atong kinabuhi ug magkabahin-bahin pagyud ta. Mo na gitawag sa motto sa cooperative, divided we fall.
Unsay sumpay? Mura mamugadamgo. Divided we fall, united we stand. Mao bitang porting dauga atong unity team nila ni President Marcos o ni Vice President Sara, portig yung dauga kay ang ilang gipromote unity team. United we stand, divided we fall. Unya karon kay gibungkag namang unity team, basig ma-fall na taani. Mura na taanig mga flood control nga nagkabuwag-buwag na lusno, ang baha mo'y nihari. Basin ba? Kay ang unity team nahimo namang divided team. Ang continuity nahimo namang discontinuity. Ato ng koreksyonan. Asa koreksyonan? Diha sa atong korte. Minanduan, guided by the light and spirit of our Philippine Constitution and all legal principles and codes na magamit nato to know the truth, to implement the truth. Truth is God. Let us abide by the truth.